Nagpaygayon og bombing simulation exercise ang Kaap Zamboanga City aron masuta ang kahanas sa mga otoridad kung galing dunay pagpamomba sa Zamboanga International Airport pasado kaha. Atong sayron sa report ni Efren Mamak. Gilayong gikordon sa otoridad ang bahin sa entrance gate sa Zamboanga International Airport human ang usa ka pagbusikad. Gipaniguro nga walay laing tawo nga makaduol. Gilayong gipanghiklin sab sa kapulisan ng mga pasahero ngadto sa usa ka evacuation site sa airport taod-taod. Makita nga gipang rescue na sa mga otoridad ang upat ka mga giingong biktima kung asa usa niini ang namatay. Apan kabahin lang kini sa bombing simulation exercise nga gipaygayon alang sa mga security personnel sa Zamboanga International Airport nga gisuportahan sa Civil Aviation Authority of the Philippines kon Kaap Zamboanga City. During this CIMEX, ang ating mga packs is nakita nyo naman in-evacuate natin lahat ng mga nasa landslide area. Nakasama po doon yung ibang mga passengers na totoong wala silang alam. So based naman doon sa mga passengers na nasa loob na ng terminal, nilockdown lang namin yung terminal na nakastay na sila doon sa loob. Matod sa Kaap Zamboanga, nga dagong tabang ang maong CIMEX aron makita ang kahanas sa mga security and medical team sa pagresponde kung ugaling dunay bombing incident sa airport. Kahinumduman nga tuig 2010, dunay insidente sa pagpamomba sa maong airport kung asa dunay namatay ug nasamdan. As far as I can remember, way back 2010, meron tayo. Bombing. Meron, sir. Meron. Ang maong CIMEX, gipangunahan sa Joint Task Force Zamboanga, Zamboanga City Police Office ug ubang medical and law enforcement agencies. Sumala pa, gikinahanglan lang i-improve pa ang ubang area sa pagresponde sama sa communication ug proper casualty care. I-rate na to atong self as 1 to 10, nasa ta sa 8 kasi this is first time na nagkandak ang Zamboanga o bomb threat to building simulation exercise. Matod sa Kaap Zamboanga, walay naapektuhan nga biyahe sa eroplano atol sa maong CIMEX. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.